Nagpahasubo ang 4th Infantry Division sa Philippine Army alang sa mga kaubanang sundalo nga naapil sa pagkahagsa sa C-130 sakay ang dulan usa ka gatos ka pasahero didto sa sulod. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, dugang pwersa unta sa pagbatok sa insurhensiya sa Sulo ang mga nabiktima sa pagkahagsa sa C-130 plane. Busa ilabihan ang kaguol nga gibati karon sa 4th Infantry Division Philippine Army sa maong panghitabo. Naka-half staff ang watawat sa 4th Infantry Division ug dunay suot nga itom nga tela sa mga bukton ang ilang mga personahe isip pahasubo sa pagkamatay sa mga kaubanang sundalo nga pasahero sa C-130 plane nga nahagsa sa Patikul, Sulo Domingo sa buntag. Anaa sa 50 ka mga sundalo ang nagikan sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental ug Bukidnon nga dungan sa bag-uhay lang migraduar nga 149 new recruits sa Camp Bahian, Malaybalay City. Sigon sa Fort ID, nga gipadala sa Sulo ang mga sundalo isip dugang puwersa sa 11th Infantry Division isip tabang sa pag-address sa mga insurhensiya sa lugar. Padayon ang pagtambal sa mga sundalong nasamdan sa Zamboanga City o ginaila pa kung si kinsa ang mga taga Northern Mindanao. They will be brought to Cagayan de Oro. As to the means, hindi pa po final. But ang mga available na transportation means would be of course mga aircraft na nag-volunteer kasi yung mga private airlines natin to help us. Samtang, gikumpirma sa spokesperson sa Zamboanga City Medical Center nga si Dr. Shadrina Sarapudin nga miabot na sa 17 ka mga samdang sundalo ang gidala sa mga ospital sukad pa kagabi. Usa kanila ana sa ICU samtang duha ang ana sa orthopedic section. Gihimo na sab nga burn unit ang birthing clinic sa ospital tungod didto gidala ang mga sundalong nakahiagom og napnos o paso sa kalawasan. Gikatakda sab ang pag-abot karon sa 14 pa kasamdang sundalo sakay sa Navy vessel. Gisiguro sa ospital nga maatiman dayon ang mga sundalong pasyente ug tungod nagaubos na ang kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. Pwede nang ibalhin ang ubang medical workers ngadto sa burn unit para sa mga sundalong pasyente. Samtang anana sa Purinarya, sa Barangay Divisoria ang mga patayng lawas sa 19 ka sundalong namatay sa mong insidente. Gilaumang anana karon si Presidente Rodrigo Duterte sa Zamboanga City aron sutaon ang sitwasyon. Pipilasab ka mga opisyal sa kasundaluhan ang muadto sa lugar. Sa karon, padayon ang investigasyon sa tinubdan sa aksidente. And also the outgoing or the immediate past commander of the 4th Infantry Division, who is now the commanding general of the 4th Infantry Division, na si General Andy Centino. Kaya nandun po sila ngayon, lumipad sila doon. Sara, karong hapon lang gibutyag ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga naabot na sa syudad ang medical team gikan Davao City nga moy mutabang sa pagtambal sa mga nasamdan sa maong insidente. Panginaot nila nga dili na madungagan ang ihap sa mga nakabsan sa kinabuhi. Sara. Atong pahasubo usab sa mga namatay sa pamilya sa mga namatay. Daghang salamat, Cyril Chavez.